Anak sa labing halangdong Diyos. Unsa may tuyo mo ka na ako. Utang buot, ayaw akong siluti. Unsa imong ngan? Panon, Ginoo, utang buot, ayaw. Kaming pambaka sa bungaw. Pasudla kami. Sa panon, sa baboy. Hoy! Balik ka rin! Punong! Punong! Ug ang mga yawa naghuwa sa tao Balik! ug nanud sa mga baboy. Bawa din eh! Ikaw! Mansikiro! Dihay kami! Bawa ni Lugara! Dihay kami! Bawa din eh! Musunod ako kanimo bisag asa. Palihog, o ba na ako? Pauli sa inyo. Isugilo ng gibuhat sa Diyos kanimo. Magtutudlo, padtua mga tao sa mga kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan. Hilit kining dapita. Kamong maghatag kanilang pagkaon. Apan 5 lang kapan ug 2 ka isda ang ania. Bulahan ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nga mao'y nagdalagpan gikan sa yuta. Hindi ka milagro. Katinuan. Sumaka nila kinsamang ko. Ang uban nag-ingon nga ikaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon ang uban nga ikaw si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga usa ka propeta nga nabanaw. Unya kamo. Kinsamang kuno ako. Ikaw ang Mesiyas sa Diyos. Ayaw ko mong panugilo ni ini. Ang anak sa tao kinahanglan mag-antos og sa likway. Patyon siya.
Apan sa ikatulog ka adlaw, banhawon.